Unsa naman to Mari nga diri man among sabot? Basig di na po tumutungaron ba? Parehaso tong niagi. Unsa man is parimbok noy? Unsa man yung gisilip-silip dia? Murag nanay gibantayan ba? Panit-an ako ni be. Basig na ani kakita ni. Ay, Pads, ganina ra ka diha. Uti kamay kamal sugayan ni mo ganina ra ko diri ba? Uy, unsa man ni? Murag asawa man pud ni pare. Hala, unsay pasabot ani? Asig ning baalo si pare ba? Uy, nag-unsa man ni si Arki dire? Naana po gisilip po. Tukar na pong kamanyagis. Tuon ako be. Uy, pre, unsa man kada? Pre, kailan man ka ana pre? Di ba kailan man ka ana? Kinsa ana pre? Asawa ni paring Lando ba? Gikabit na po ni Buknoy. Na, ni balos gyud na si pare ba? Panit-an na to ni pre. Dali sa dali ba? Unsa man ni Pads? Unsa man day tuyo nimo, Pads? Nganong gipaadto man ko diri ah? Mads, kabalo ba ka nga dugay-dugay na tawa na kita? Kila sa tong kita wa ka nasipot. Basig masakpan mangguta sa paring Lando nimo. Ay kabala ka Mads. Safety na diri. Way lain makakita na to diri. Sure na makana. Unya, unsa may unahon akong buhaton? Ay kabala ka Mads. Pilit yes lubi. Tuwad ra. Sige, Pads. Ingani, ana. Kana Mads. Uting kamay, gipapilit man sa lubi pre. Yawa nila posisyon pre. Uy, mura magtabil eh. Basig dutan ang pare ba? Luoy kay na si Mariba ug madasukan. Kada ko ba nagkakaw si pare. Di ni maayo ni. Itugan alin paring Lando. Tara tara pre. Ah, pre! Kana jud pre! Kana Mads. Kana Mads. Pre, faster ba? Faster pagdali. Hapit na ko. Pre. Pre! Oh, unsa man pre? Imong asawa dito. Gilubi ng pare. Kinsa nga pare? Si Pare Buknoy pre. Dako ba kay balangoy? Puti kamay. Asa man ron? Na dito sa lubi pre. Giayo-ayo na dito si Mari. Yati ni si Pare Buknoy. Sabayakan niyo. Pre. Yati kita mula-mulaan nagmayo. Awang lubi pre oh. Naguyog-uyog na. Grabe kay mo kiyo si Pare Buknoy ba? Di ni maayo pre. Ang akong lubi siya may nikagod. Adto dito pre. Buwak na kayo ng lubi ba? Wala kay makuprasan na pre kung magpaula-ulahi ka. Yati ka Pare Buknoy. Ah, kana jud pre, duty jud pre. Pre, unsa man na? Ah, babe, Unsa man ni babe? Pasabta ko ani. babe, wala ra ni. Wala sa imong naong. Kinsa man imong kauban? Uy, day nice kay mo pading day. Pare Buknoy. Naunsa makadiha? Uy, Paz! Ayaw saba ni Mariha nga. Baby girl ko kay maulaw ko. Uy, babe, ayaw pagsaba-saba ha. Na nagpabutang kong pading sa akong lubot. Puti ka may abi na kung nagunsa mo diha. Kamu manggod ba? Ay, bayot di ay.